karon gabi pista man sa amo ang kuan dako nga simbahan na konsolasyon. Tanan na siya nga kuan, tanan na siya nga konsolasyon. Diri sa mo ang simbahan diri sa dako ba sa highway. Oh, simbahan sa tanan na ibuok konsolasyon. Nya kami manimba mi. Ay mo pagkiat. Ay krak. Di makiat ah. Tawa sila oh. Tarungan yung sa dina ark oy, atay biya oy. Tarungan na. Kami mga tumi sa konsolasyon guys. Oh, ari diri Lael. Diri kay maliksan niya ka. Padaplin mo ha, di magkiat. Manguan mi mamakals pud mi diri. Mamakals kuan. Kinsa to inay manawag diha aw. Mana ba nga? Ali mo panood mo diri. Ana lang ang buhay. Pabaga man itong naong, di magpabaga ta sa itong naong. Mga bata na. Kuyog na mo. Tarunga kun Andre. Ay lagi sa kugusa kay di siya iyang ikuan. Tarunga oy. Tarunga ang tiil ba? Ala oy. Tarunga ang tiil sa pagsud. Tarunga. Tarunga. Tarunga na, destunga na. Ya. Kalinday. Mamakal si day. Ayaw to. Ayaw. Labot to. Ilagi labot lagi. Ari mi diri guys. Mamakal mi guys nya. Manimba sa mi, ha? Musud sa mi simbahan. Kabaan man ta kung di ta musud sa simbahan. Niagi na mi diri sa timbangan guys. Magpaabot mi minchong. Lamhaon ta diya oh. Naikuan. Namdi ko Andre oh. Mga ang tadiri oh, dali, ali mga ang tadiri. Sungon mi diri ay. Ani mga ang tadiri. Vlog na mi? Ayaw ko i-post mi. Dili mi. Ngaon mi. Ngaon mi. Ngaon mi guys. Mga bata. Dili. Okay. Human magkuanta manimba tay human eh. Kaon sa ta. Dara. Inday. Oh, Inday. Mga mi diri. Asam. Oh. Kwa. Oh, dali. Aton to, hoy. Aton to sa misa. Ano, lamakal mi diri kadi nangagi mi ba kay na may nagkuan si Latisilia. Aton to ka. Asa ba ark? Ay! Atos ark. Dia. Apa ikaw mo sa mga video? Inday. Ako gini ba? Kaya nanima ko siya.
Dali, Inday. Alinday. Ari na lang tani Juanito, oh. Arael. Andre. Andre, palikura siya, Bi. Ako kanta. Suka mo kayo na isa. Hindi mo klaro. Aray. Sige, sige. Asa Andre? Kaon Andre. Butay ba? Kay masukat siya ko sa iya, oh. Ari, Rael. Rael, dali, Rael. Oh. Ari. Dali, kaon diri dong. Ala. Dari Israel diri yo, Israel ari. Dali dong. Na mga bata ni ngaon. Sabaw. Basit dahil. Ini yang panas. Kaon lakrak. Mas lakrak. Ay. Ay, dindi ka. Kaon to ka. Sukat daw, dali ay. Sukat dito. Aw, sisaw mo, sige. Bay kung bangko ka, usa ka. Nadali kay bang... Oh, blihi sa diha. Blihi sa dong. Dali out. Dali. Hinay mo ha. Saura mo. Di ka mong kuan. Maglain. Di ka kahurot. Sige, saw lang mo. Sige. Wala na. Uy, paano na? Di ko? Naman. Dixie.